Nakita na og luwas ra ang 7 ka mga sakay sa motorbangka nga mitikyaob samtang naglawig paingon sa Giwan Mainland gikan sa isla sa Humonhon sa Eastern Samar. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Oras mapasangkayan hatag kita. Human sa kapin 24 oras nakita ng unom sa 7 ka mga sakay sa motorbangka nga nag-utaw-utaw sa kadagatan nga sakop sa barangay Sulangan. Migikan sila sa isla sa Humonhon alas 7 kagahapon sa buntag. Apan sa kakusog sa baod, mitikyaob ang ilang gisakyan. Pasado alas 9 sa buntag, nakita ng katapusang sakay ang boat operator. Dali silang gidala sa Felipe Abrigo Memorial Hospital para sa medical treatment. Dito dali silang gibisita sa mga opisyal sa Giwan LGU. Anaa na sila sa maayong kahimtang. Samtang anaa sa 161 ka pamilya o 411 ka mga residente sa naglalaing barangay sa Giwan ang gidala sa evacuation center. Naghinahinay na inon sila sa pagpauli silang panimalay kagani buntag. Nakalingkawa samanta sa ni aging bagyong Upong karon natin mga priority actions nga atong gibuhat karon sa munisipyo. Ang diri naman sa may mainland area ang pag-clear sa atong mga roads and pag-check kung na mga damages sa atong mga houses. Uban ni Clans Gabuti, Femery Dumabok, Balitang Bisdak.